So hi, hello, good morning. Maayong adlaw na tong tanan mga bayot. Wala pa ni tulog ning matahan alas 3 na din Welcome to my YouTube channel. Wa pa mi tulog mga bayot. Unsa nang orasa? Alas 3 na sa kadlawon, wa pa mi tulog. Kami lang duhang karina sa kwarto kay ako ang kapikas kinabuhi gilantan. Dayon gisipon. Dayon giubo. Kami lang ga. Nahadlok may basin og virus na pod. Then mo nang gipalain na mo siya og kanang katulog kay sus bata para ba kaya kong anak. To siya sa pikas kwarto. Ugma magkuan siya. Mag test ba? Ugma no sa buntag sa di pa siya mukaon. Di pa daw kainom og kape unya di pa kainom og tubig. Mag-test siya ugma. Dayon ugma positive manggali. Kami napudtanan diri mo i-test ani mga bayot. Pero ugma mag-test siya ra usara. Kay kuan man kanang na siya doktor ang iyang kuan ang iyang ka-businessman sa iyang igsuon. Doktor man. Dayon mo ay gahatag og kanang kuan bitaw kanang test nga katong nasa packaging kanunay mo siyang ma-expose sa mga customer niya ka mag-entertain biya siya kanunay siyang nasa iyang tindahan unya kanang naragi yang mga friend man sa siyang tindahan magkuan dayon magbiso-biso ba unya daghan ba kaayong virus din kanang Omicron virus na pud mo ay kuan diri hinggara so mao to siya kuan ikaduha na niya kaadlaw karon nga gilantan atong sang adlaw diri pa siya tapad namo dayon init na siya ang iyang hila na 37 plus karon 38 then kanon na siyang gipainom og tiya gibutangan og limon dayon gibutangan og raspberries pa to kanon na niyang giingon dayon gipainom kanon nagtubig kay mo i-advise sa iyang amigo ug sa iya ang cousin nga doktor. Dayon paimnon siya og mga vitamin C. Mo nagisugo mo nagingan sa doktor. Si hi lang ka be. Langga. Can you say hi langga? Can you say hi? Si hi sa langga ni mami. Si hi sa. Hi. Thank you. Asa kong anak ko panatulog gibutangan na lang nako siya og kanang unsa na sapaw kay tugnaw kayo nya sige siya lakaw-lakaw diri nakatulog siya alas 11 man siguro sa gabi dayon nakamatag alauna din na po ni matulog unya na po ni alas 7 matulog so ako ano wag tulog. Yes, apple, but that's dirty, don't eat that one, okay? Dayon mo na to akong ba naman good expose kaayo sa mga tawo kay bisag kinsara iyang mamit kada adlaw ba nya human na biya sila injection duha ka injection yes lang ga wait for a while niyon siya mami I go sleep dayon di injection na naman sila duha ka injection ba to naragyapon sa kuan oy COVID naragyapon oy virus kasi pag usang injeksyon na siguro nang ibutang basta kay matapta na ng sakita o gipili madato magmapobre madoktor magdili. Mommy. Yes langga ma gamhanan man og unsa na mga anting-anting. Yes langga unsa sleep na lagi daw oy matulog naman akong anak. Dayon hiningon ang katong iya ang igagaw nga doktor 3 days to 6 days kuno ang recovery sa kuan sa virus ug ugma man gani ug magpositive gani siya 3 days to 6 days ang recovery niya. Nahandlo ko ba kay
kuan kanunay bimudol niya si Karen din yang ihag-hag din sus okay ra na ako kay dako naman ko pero kung anak lagi mo akong kagulan mo nang hindain siya og higda kay si Karen lagi og ako yung kagulan kay unsa na lang kuno kaming duhang Karen magkasakit unsa ano bahala na lang kuno siya og siya magkasakit di lang daw ako si Karen. Instant ni mami. Instant ni mama. Say hi, Sabi. Hi. Good morning. Say good morning. Gilis nga ha? Gilis nga lang sa anak ko. Watch movie. After I come, ha? Go watch your movie ka. Lantos sa mong movie day. Ha? Langga. Dayon. Ang iyapong kani magud sila. Kani siya og magsakit siya. Pag human maulian na pud siya ang iyang kaluha magsakit na pud. O iya magaling kaluha mo'y mauna kasakit siya magsakit pud. Inana siguro ng kaluha no? Kaya mo gina ako ang naobserbahan nila. Basta ang isa magsakit, maulian ang usa, musunod na pud ang usa. Atong isang adlaw lang gunin tampong po ni siya og kanang kuan celebration birthday man siguro to. Nadagan kaayo kuno 80 plus kuno ang bisita sa restaurant so na-expose bit siya murag feel na ako dito niya na nakuha ng kuan na ug virus magaling na dito na niya nakuha. So pahibawon ta mo guys ug unsay resulta sa iya ang kuan sa iya ang test. So see you tomorrow guys kay akong anak ako sa lingaw-lingawon. So hi. Si hi lang ga. So mao na to say kami nakamata ganina. Mga alas 11 man siguro sa udto. Himata na ko mga bayot kay gianhi ko sa kong banay nanuktok siya kay di siya kahibalo mo gamit ato ang iya ang pang test ba ug naba siya o virus. So ako siyang adto dito sa iya ang room pag kuan ako siyang swab test. Nagpaabot ko nakulbaan ako anang swab test ko niya kay kahibalo jud ko nga virus gyud kay giubos siya dayon gisipon niyang hilantan balik undang ang iyang hilana taas then muus-us na pud ang kainit then mo taas na pud mo nang nagduda na jud ko nga virus gyud dayon after 20 minutes hala duha ka pula ang hinggawas nakulbaan na kay ko kay okay ra na ako kanya ako anak ba sus Ginoo ko bata para ba kay di pa kabalug unsay sakit asa dapitan ang sakit then mo to gituktok din ako iya ang mama ug iya ang kuan iya ang kaluha ginan ako nga positive si Harot dayon hinsulod pa gyud din sa kuan hinsulod pa gyud din sa kwarto ug hinhalok sa kong agtang mga bayot ginan ako og distansya ba kay si Karen ang ako ang gikabalakan. Ngayon, mo to. Kanunay na ko siyang gipainom og tiya. Wala na ako gipaduol iyang ugangan kay ay iyang ugangan. Akong ugangan wala na ako gipaduol kay gulang na ba. Hinay nag immune system. So ako iyang gipakuan, ako mag-swab test niya kay English man. Nya kaning na kuan na punan ang ato ang yes or no makasabot-sabot na gyud ginagmay bisan pa og kanang eskwela og palis sulod og palis ba kasabot-sabot di pud ginagmay ning tabiba ni og in English gamay so mo to nag-uul kay ko kay close iyang shop dayon nag-uul ko sa kuan ba ako ang anak kay sig pangita isa ka gabi wa pagani ka kita sa iyang papa maingon papa where is daddy di na nako daddy pain lang ga inon ako aron din magilak-hilak lagi kay mangita
Maluoy ko usahay mag video call mo yun niya. Sig ubo-ubo lagi oh, nag-ubo-ubo na po sa kwarto. So lisod jud kaayo dining kuan. Kani bitang virus no. Di jud mo ila madato man kaog masakto man kaog kaon. Kani sila di ba ni mo kaon og walay karne. Thank you. Di mo kaon og walay karne. Kara kaon ani either na ay karne or isda sa ilang atubangan. Talagsa ra nimo kaon og isda. May lang sa usa ka bulan og makakaog katulo. Ang ila karning baka, karning baboy, karning karnero. Mo na ilang kanon din eh. Mo na makaingkos ang galingon nga sakto man tagkaon, sakto og kuan. Mga prutas kay kada adlaw mo kaon pero mga virusan ra gihapon di ay. Atong una pod nasa virus pero dili ra kay ingon og kanang lala ba. Karon murag nakuan jud, murag na lala jud ang iya ang kuan. Virus kay giubos siya then sakit iyang tutunlan. Dayon na siya pang lasa then napaghapon siya. Na siya pang kanabitang musimhot siya. Ay ra ubos sipon og sakit yang ulo mura kunog matagak yung mata. So maura to guys, gi-update ra ta mo sa amo ang sa ako ang kahimtang din eh. Ang kahimtang din sa kumbana. So thank you for watching. See you next video. Bye bye.